Unahon na mo tambal ni ako ko'y kaon. Saan mata? Ano lang kwarta be? Ganun ikap may lamahan ako eh. Asa ro si Kuano? Asa ro? Tibor? Katong but-buton gino, pitira bang daot ka tangkay ba kayo? Biro kayo? Arita dre? Arita dre na. Taon. Buton sa dito tawhanasan. Mo lagi niya. Ato na to atong mga pasin tatana lang itong snack. Mabitaw. Ay no, dako kay to. Ayo mo gan. Di dito. Joban ka. Ge? Gitag basin nato nga tisunahan. Abay, isa kuya ni atay. Asa ka kayo mo? Nagtambay no? Init pa kayo eh. Muna, may tala to. Taad na. Kitira bang dakuta to niya. Hindi dito sa ramo ada. Laya ni Oday kwarta eh. Sis, kita ni Oday. Maka, iko bukan ni kwarta kepala tu. Sa kis ridho situ. Batay eh. Asal ni kok. Nita semua tambay para makainom to sila is. Iko bukan ni kwarta no. Kwarta yung tahay, hindi kita magsidli kwarta agad. Rading buang di ay. Haya. Tingda pa. Oy. Oy, kita daray nakita na gyud kana mo kaniya pa misik tuyok na to. Hindi mo yung siglakaw. Hindi mo. Kita na mo kakali. Kwarta. Isa man tagay daw. Ako bahala. Okay, kwarta ba? Kwarta ra kay ko. Ano gini kwarta oh? Nas, uy. Ay na pulita kay kugaw gyud na eh. Da. Wala man. Da ko dagang kwarta dire. Kwarta na ko. Kwarta na ko ron. Kani kwarta. Nagkay ay na pulita hugaw naman. Ako na yung panabay eh. Ay na pulita lagi kay. Ako rin ko na. Ay na pulita. Da ko dagang kwarta dire lagi saman. Una sa dunoy mo. Na, daghay ko kwarta. Ang tagay lagi ta. Nya tagay. Na. Koy bahala ra niyo. Na kay kuna ni mo eh. Una sa nitawhan na. Sayang kay mo kwarta oh. Na ako kwarta. Ilan ko dagang kwarta eh. Mga kuan man eh, mga Tahan mo kayo. mga 3,000 pa ni. Kay ko rin tagay ra to. Ay, puno lang tani. Puno lang tani ba? Ay na palitan niyo. Dalawang beses na yan! Kugaw na eh. Kugaw na ako kwarta. Tara. Napay. Ay na palitan. Ay na palitan lagi. Palitin ito kuan. Tulo ka botilya. Tara. Los. Ay nagulapo eh. Buksani. Isa Mangi ko na lang buka mangi ko kay unggi ko eh. Dito to Ari yan. re papot bus. Wala lang yan. Ito na lang ko. Sakyan sa Lagi? papot bus. Nakit. Yan na sila. Kaning kwarta na ako nang tunito ni. Ugaw gud. Dawat magyapon ni. Wala sila ako ni kwa. Kwarta na ni. Sayang ani kwarta. What? Asa ka to kung anak mo? Kapaniud to na ba ka to? Saging ra ba ni kung giluto niya? Naluto na ba ka sani? Ano na to naluto na ba ni? Kita. Ang angan pagigamay. Paniud to na ka kung anak mo. Buoy ka ito kung anak. Baka masuod sa kung inom ng tubig. Brad, masa brad. Basa ko, Brad. Masa imo Basa ko. Masa lagi. Gin, nasa ko, pasa ko kay, nasa ka. Ato sa ko sa balay, ug nabay gi, lutos pampang ato kay. Sani. Ato rin tang tiwas sa tagay gato. Ato tang tiwas sa tagay gato. Diha sa mga Nasa ko, Asa magka? Uy, balik diri. Miya mo tanda. Wa pa mahurat ta limnon oh. Uy. Nak,
Ay, sa kanila, maniog ko na, luto na, akong niluto. Sabi, luto na ba? Eh, ano na itong mga barkada ron? Akong niluto na, saging na ito, mo, sama mga, mumay na yung naabot ko, saging. Yo, utsang di ka na itong mga barkada ako? Sa ang saging na nalong, mo na yun atong sa mantin mo sa tagsaging. Wala bugas na diya eh. Wa pa man ko katumod og kuan pa ni. Sa kasi saging na ko, hilog ka sa ni. Na saging. Ano mo sa saging ron ay? Sa tao na. Ali. Sa ali ko saging eh. Wala man akong naang. Saging ka mo rin ni ato naabot gud kay. Sa man ako'y kwarta ri. Ipapalit na akong tambal. Surog yun akong dugo, ano ba? Sige. Sa pasensya di ka, maulay ko. Nakipata. Ipapalit na akong tambal. Una ko, nanin mo tambal, ako ako'y kaon. Nani mo tambal ni ako huy kaon? Saan mata? Ano lang kwarta, be? Naku, nanin mo tambal, o patay kaon. Sige. Kaon sana yung saging para malula nag... Saging. Saging. May init pa. Kana na saging dia. Saging eh. Sa man problema ka na. Wala na itong kaunan. Ano kaon na rin ko na. Para malunda na ng kanon mga tiyan. Dili ko eh. Dili ko kaon sa saging ganahan ako katong mga inasal. Katong mga manok ba. Katong mga lami kay ba. Hindi ana siguro tayo na pagkapalitan. Hindi na maka-deliver kay kamuting kahoy sa lungsod. Palit na niya itong bitso na. Birthday ni mo. Kalos apa? Kadugay pa birthday na ko? Limpo lang. Sa tunga na ito maganahan ako itong mga inasal. Bakit itong i-plaster na sa misa ba? Katong mag-umumog apple bang inasal. Ito ganahan ako. Mauro may nakita na ko dito sa itong umahan niya. Saging na. Ito kapanigot ko. Muna sa ikong gilunga. Mauro inaabot na ito yun. Kaon lang sa kanin. Di kong kaon ng saging eh. Mau man ni ako lang naabot na. Kita sa glami nga sudan ay kita sa trabaho nga kuan. Di bisa ka kabaw mangitag trabaho para makauntag lami nimo eh. Kasi diya mahuman ko guna-guna tutong maisa na mangita og trabaho di sa construction worker lang. Mga kapalit ko sa imong tuyo. Kalos apa? Kalos abot ta makakaon na ng lami nga sudan. Katong inasal nga plaster kuan balamisa ba mo tigirahar ako. Di kay puro namang saging ah. Saan tali? Aman mo rin ito na abot yung saging yun. Yung bait ang pinasal. Huwag mo tayo. Kanya pamahaw, saging. Kaya pa ito, saging na san? Kanya pa niya pon. Kung saan, saging na san? Saging na niya pon. Tungap mo ito sa bulig atong kuwan. Huwag pa man yung mahulog ang kuwan. Sa bulig ito man ito. Iyo pa na yakbut diyan na oh. Yakbut na dito eh. May mga oras na. Kaya katong mga barkada na mo. Makagaba yung barkada. Masa na ipakambog na ko ato. Nga niingor ba ko nga na mga dasal dire. Ay kuan na mga pulutan. Mukha ko to sila saging eh pare. Ika nang may nakainom. Ya. Mo ni makita sa mga barkada mo. Nako. Timo-timo ang sa saging. Labihan ang pagkakuan na eh. Murag gigutom ni Tika. Ngano ikap may namahan ako eh. May namahan ako eh. Isip. Hari-hari pagkaon na. Ano lang? Saging eh. Kaon saging. Kaitan ni pobre tayo. Dok, mga akong anak. Social kayo, dili magmukhaon ng saging-saging lang. Hindi ka maglitson. So, aman maura may inaabot akong saging dito sa umahan. Kamot ikuanig pugas-pugas para makabugas mi. Sultan ako, ginamo sa mga inyong taon, di ka nagisa nagguna pa ko. Ginamo sa ko, sinukaan niya, gamit ka niya. Di ka niya silang kuwan, junior nga susang ako gipalit. Mahal ko yung ginamo sa. Balik 20, yung gamaya. Kung anak, di ka mong kaong saging. Kaon na rin na! A few moments later. Asa man daw pito mo kuan? Dahil, pagdaya kaya. Ako ra katabang, akong mga katabang na ko. Mga atag saging. Saging na, kapatya na kanununa. Saging. Mga ano daw? Saging daw.
Besa lagi mo panuan mo to ba? Ano di man? Ano sulsa ka to bi? Sulsa ka to kay magtagay may dire. Ayaw lang. Ayaw lang. Adiya lang na siya. Mga dodong sabi. Oy, kayo. Sa gabal na sa mga kuan diri, sa gabal gina. Yan dito. Ya, ako ato katapang ay. Ako mga susubukan rin mga maglumag na. Ya asam meron ko yung papa. Ang papa ba? Ay, Talbay ka kay. ano sa ini? Ito may ay pulutan. Ya, Pulutan. bitang tagay rin. Asam na itong mga ginikanan mo. Ginikanan. Nagkaon sa kuting ginikanan. Puro mga bisya ako mga ginikanan. Mana nakuha na ko diri mga kanan kuan ba. Kung diri naglinggo kani atong buhay ba. Ako ang nagikuha. Tabang ruton mo. Oo, katabang rin ako. Ano nag-discuss yung mga about sa pamilya. Before pamilya, mag-okay. Diri, nakata diri. Masa prato. Ano ba? Na wala isod, napakikapalit ya. Muli nga to. Muli nga to. Muli nga to. Madapa ka ni mo. Oh, magbayad ba na po? Amo na lang yung bulsay, amo na yung snack. Dili sila ginasal dito kung umumukapol ba. Kita ito sa man ba. Merkado ba. Amo na, ato na rin. Oh, sige. Ato na rin. Abot ko diri. Salamat kayo. Abot ko. Salamat kayo. Wala namin mo. Kada na ko. Kaya dito sila. Dagsa na ko kwarta. Nagagin no? Ako nga hinuktok mo ka. Mga barkada, nagbuog doon sila. Buti katahanan ako. Na ako tanan. Pero, kung hindi, wag ko yung mga gamit sa busa. Wag ko silipon. Wag ko tanan. Bolang. Sige lang. Sige lang. Na ako'y surprise ni mo. Nak. Bata ko dyan, ako surprise ni mo. Sama na. Ita. Ita. Anak, na ako'y surprise ni mo, nak. Gusto mo na i-surprise mo, Sad? Cellphone ni, nak. Cellphone nga, tita. Di mo sa ka na cellphone mo magkatrabaho. Ako din yung tinigom-tiguman, ako tigom-tigom may sa kuhan, akan siya para magka. Klaro kayo, ang tag-iyan eh, tulo ba? Di ako nang tinigom-tigom. Tulo kayo tag-iyan eh. Tigom ko, sensiyo na ka na, para makapayat ako sa imong ipangong cellphone. Basin kinuha sa nini mo, di ka nang hilabotan eh. Para imo lang gihatag nako. Ako nang tinigom sa. Kay basig madisgrasya tang kalaki nimo. Alkan siya ko para isa ka kong cellphone para palit ko. Pinangga guys. O pinangga ko no sunod. Ganahan ako motor sa ganahan ako. Motor sad. Saol na po. Nana yung cellphone akong tinigom-tigom na palit niya. Wasa dagat. Karon, Yang motor papa na na sige ito. pa ngayon. Asa ka kung ipay ko. Ngita na ko pagi makapalit kong motor. Bay, ako lang po i-print lang akong kamaisan. Para makapalit ko siya motor.
Labanin ito na basura. Ako sa kuwan. Bait ko itong motor ikos ko. Meron sa managito ako katimbang sa itong mga kinalakal nga motor. Ako ka ng kuan. Basura. Alinan dito ako sa akong mga basura. Baik na tuloy mo ko. Eh, boss! Kumusta lang ka, tay? Ay, Karoon dyan nga alaag din sa inyo, tay. okay lagi kayo ko. Di kan ko nangalakal dito. Nya, asam di mo anak din nga si Tibor? Nilakaw man to. Kuan. Ngay Saan na yung kwarta ni mo? Maligya ko, kinanakan ako. Nya? Akong ipalit og motor. Ay, batog motor yun. Mara man, kuwangan na kamay. Ya, mapunan-punan pa Aw, ni. sige lang. Ako'y bala, Ako be. lang yung ihatag mo, palit mo yung motor. Aw, ako rin bala, ni. So, karon, matog mo ito sa kumpanya. Ako rin pila man yung kwarta. 50. Sa 50 man ang kuwan. Sa 50 mil man ang motoron. Ako rin ipunan. Yawat na puno. Puno na. So, kapot naman mo dire. Hindi. Okay, mata ko. Kakata ton. Salamat kayo. Lali. 4 moments later. Sige. Nasa tatay na ako sa iyang motor ba ya? Dato kwarta na ako tatay ya. Papilis niya. O diya? Ingatan ni tatay ya papilis kay para bilis yung anak ba? Tuto ko lang pala eh. Maghatag ba? Kuya to tatay. Iya anak, sado mo kayo. Maghatag na ito nila. Tay, Kanor! At sa Tatay Kanor? Nara naman yung ipagkuhan na kung motor, ipapalit niya ako dito. Pagkutang lang taon rin. Oh, tira. Tay! Kanor! Naman ka! Sus! Anong ka? Ay, anong ka? Upo-upo na dito. Nya, nainom ka tambal wala. Wala ko tinong tambal. Ano mo anak? Nilakaw na. Nakaw dito. Ay, mag-start na talaga. Nakoy, ang katong gingin naman ako ba? Mali. Mali ang kwa sa motor. Oh. Mali pangalan ni dire. Kana. Oh. Mo say aron na di ang mga papilis ah. Kini mga siya resto sa motor. Nakapalit na kay Oh, motor. katong gingon ako nimo ba? Katong gingon kana ako nga ako lang gipunan. Oh, Okay. mo ni yung mga papilis. Mga papilis niya, mo na ya resto kini. Ana. Dito na bond kay. Dakan ko ni. Yang Na kini. Mo ni atong. Mo ni yawin niya. manihawi sa motor. Oh. Malipay gito kung anak na natin motor. Sa ara sa nimo or asa man? Di ka na rin hatag ano niya. Ako lang hatag niya. Oh, nga para makuha kay di makukalakaw ron kasi asa siya ron. Di ka na rin hatag niya sa mga kapili sa motor. Manihawi. Ako lang hatag ni. Okay ra ka? Okay na. Hindi na. Magkita mo yung hatag na nangyari. Ah, sige. Ako lang to basta yung nanlakaw to. Ha? Di lang maglugay, tay. Selamat ya. Ah, sige, salamat. Ako rin ko nun. Ari ini. Buat na butuh-butuh. Ya sama kay nasi gatong sup. Oh, gitu. Oh, na. Uy, dah lah. Ha? Kapoy yung nawas ako. Na. Kapoy. Ubo ko na. Kapoy yung nawas ako. Asong tong giingon ako ng mga babaw motor. Good. Good. Nung babaw motor, basa ang motor. Asam rong motor giingon ako nimo dai. Yaw-yaw. Di ba? Yaw-yaw. Ano ka Di na di katong last week nga bawa ako ng motor. Magkatong ingon niya. Dala di ang cellphone. Ang motor na lay kulang gyud. Iya, ma'am. Asam rong motor giingon ako nimo. Panitan mo. Di ko na makuha ang motor ng kang adlaw. Ay, motor ta mo mo na ko na dunggan. Last week ka na ko adlaw. Kami na yung yaw-yaw.
Yaw-yawan niya. Usa problema na. Duda siya ka, hindi ko mukha ko taro. Tamot ka na. Di ba gihingnan di ka lang buwan? Boy ba boy? Ma? Ako kasi boy. Di ko yung mukha motor ron. Tira mahal. Ingon pa siya na ako dito. Duda siya ka na kung adlawa ron. Di ko mukha motor. Boy, kuno to niya. Boy, gani niya. Iya pa tong gi. Oh, ina na wa pa pakanasaging kay. Duda siya ka. Lagi nasal ko niya. Ah, hindi ka Sita. papa di ay. Luod ka to yung amahan niya. Yang amahan na Yang kau ngitang trabaho? Ako nga. Tanang Imo gamit lang kung ipalitan sa cellphone. Mukha motor? Motor pa gani. Iyo ra sa cellphone niyo. Tira ka na pagkamigo sa nato. Yung pag motor ha? Buwag niya tana po amigo eh. Hindi klaro. Ano isa? Pero ka rin. Oh. Asa raw motor ron? Ano? Makan mo? Ah, dito. Saan bata ah? Dudas mo lumalik. Oh, gusto ka boss? Tay, ito man. Okay ka? Okay na. Sure ka? Ano tay? Ang yawi nanarapan na yung sa motor. Ganun na pwede yung hatag na nito. Ha? Brad. Uy, Brad. Tumotong katulong tong kuan dito. Inom lagi tong buntong Akordong katabang ay. Akordong katabang, akordong katabang lagi. Bote, di ba Akordong katabang. nakadungog mi sa inyong Ha? istorya. Sige. Istorya ganiya. Oh, dire Kita na mo? mi. Oy, klaro, mga to na sa miyo, yuwam de kay. Akordong katabang, ay. Dade, klaro. Yaan na mo. Hey, uy. Tay, kagamni. Kaban. Tay! Tay! Wala. Tay! Bangun! Wala ayaw pagkanak! Ay iyo mga man! Iyo mong gi! Buratag way lungdan! Balo ka? Gipalitan kag cellphone! Gipalitan kag motor! Oh! Hala! Ato nga man mo! Kana na! Ha? Oh! Mapakarin nun ka nga naa kay mga gamit! Sa iyo mga mahal ni kamot na! Imong gihapong gilugdaog! Imong pahambog sa imong mga barkada na naa kay kwarta, naa kay balay. Usay karon mo tayo tabuan na imo nagran. Pili mga mapilis. Wala ikaw ni bahala ni. Mapakaraingon mo nga naa ka. Ikaw ni bahala na. Bisag ka, mauring niya ito naabot yun kay sa man, ako'y kwarta rin. Di ba palit na akong tambal? Surog yun akong dugo, ano pa? Sige. Sa pasensya di ka, mauring ko ba? Nako'y kwarta. Nako'y palit na akong tambal. Unahon na mo tambal, ako ako'y kaon. Saan mo ta? Aray lang kwarta, be? Nako na mong tambal, o patay kaon. Ako'y surprise mo na. Gusto mo saan i-surprise mo saan? Cellphone na. Cellphone nga dito. Di mo sa ka na cellphone mo magkatrabaho. Ako din yung tinigom-tiguman. Ako tigom-tigom may sa kuhan. Aratan siya para magkuhan. Ganun ikap may lamahan ako eh. Pinangga guys ka. Kung binangga ko no, sunod. Ganahan ako, motor sa ganahan ako. Motor sad.